Nagkalantugi sa Mandaue City Council ni atong Lunes atol sa ilang sesyon tungod kini sa pagpadonate sa 15 ka mga sakyanan ngadto sa sangguniang kabataan. Sa sesyon gipaaprubahan ang committee report nga nagtugot sa donasyon. Ang 15 ka mga sakyanan una nang na-turn over sa miaging tuig pa ngadto sa 15 ka mga SK chairpersons ug karon gi-formalize na ang donasyon. Dinhi nahitabo ang diskusyon. Gisupak sa minority sa konseho ang maong lakang. Kay unta, tan-awon kung unsa pa ang mga departamento o opisina nga mas nanginahanglan og sakyanan. Dugang nila aduna untay budget ang SK ubos sa balaod nga magamit sa ilang mga programa lakip na ang transportation needs. Apan gibarugan sa SK Federation President nga gamit kaayo ang mga sakyanan sa ilang mga proyekto. Sa katapusan, naaprubahan sa konseho ang lakang ug gitugtan sa konseho ang donasyon. In fact, kanang isa ka sakyanan kuwang pamgali na para sa kanang inguna ni kadaghan ang ato manggong goal sa Mandaue no is for increased youth engagement yun sir. Unsaon man nato ang atong mga youth pag-engage sa atong mga activities if transportation services dili ta ka-provide nila. Vehicles amounting to 17 million is for the use of the SK and other offices. So it's not an exclusive utilization of the SK. It is also the other offices are also entitled to use. Now, how can they use the properties while the ownership is already abdicated by the city to the SK?